usaron sa mga init nga isyos sa atong katilingban sa dinhis Pilipinas, kining Chatsa o kining divorce bill. Pulos gid ni sila paningkamot nga kuno munindot ang atong kinabuhi, dili magpabilin nga kanang miserable ang atong kinabuhi. Tuo mo ana, dili. Kay kinahanglan kuno tag economic charter change, kay pait na kay tag kahimtang dinhis Pilipinas tungod sa atong konstitusyon nga nagbawal sa pag-usbong sa atong kaning mga businesses. Tinuod na niya kinahanglan sa kunota og divorce bill, kay daghang mga Pilipino ron, Pilipina, mga asawa na nagantos sa pait kayo nga kahimtang sa ilang pagpuyo. May nang tagaan sila og another chance to be happy. Sakto dili. Oy. Wa mo'y klaro Kung ang ato ganing mata, itan-aw ra nato dinhis kalibutan, di nato itan-aw sa Ginoo, maura gid ni ang atong maabot ang pagluwas, ang paglipay sa atong lawas. Lawas nga anytime pwedeng mamatay. Way siguro gani, wap amahuman ang process sa imong divorce, or wap agani ka katukod og negosyo, patay na ka. Di ba? Nya mo na itong gisigihan og paningkamot nga luwason. Wa say siguro kay inighuman sa nimog divorce, ighuman sa nimog negosyo, wa man magpasabot nga malipayo na ka. Wa man magpasabot nga malinaw na ta. Pangutan-an ang na nag-divorce, pulos bagid sila malipayon. Why? So, ay na lang kong ilara. Daghan kayong mangumpisal nako, nagdepresyon pa. Kaduha na naka-divorce, takatulo na ganing uban, ana nya wa man lagi malipay. Pagkadaghang negosyante nga karon dili nakatog kung kanus-a sila ni dako ang ilang negosyo, karon na noon sila stress kaayo. May patong sa una nga di pa kayo dako ilang negosyo, igo-igo ra yung mamanage ang perting haya-haya, katog pagsayo. Muna kining atong pamaagi, dili ni siya assurance kung di nato i-appeal ang Ginoo. Ato lang utok mo itong hunahon-naon, way labot ang Ginoo, di gid ni siguro. Sige, lingi ay mong tupad ing na appeal bang Ginoo sa imo yung mga desisyon. Ing na ni appeal ang Ginoo. Kanang imong pagkiskis sa imong kilay, ni appeal ang Ginoo na. Kanang pagcolor sa imong buhok, kanang pag-inom ni mog pills, kanang imong pagpangabit, kanang imong pagpanglaki, pagpamabay, kanang imong pag same-sex union, apil bang Ginoo sa maong desisyon? Apil wa. Kanang imong pagsigig pangurakot dihas gobyerno or dinhi sa simbahan aron lang ka makakwarta, apil bang Ginoo diha? Kanang imong pagnegosyo nga imong suod-suoron, bribean nimo ang mga opisyal sa gobyerno para makalusot ang imong illegal nga negosyo, apil bang Ginoo diha? Ha? O wa gani maapil, miserable ang atong kinabuhi. Dili lang ang atong kinabuhi kitang nagbuhat ni ana, apil na sad ang mga tawo maigo sa atong kabuang kining mga desisyon nga way labot ang Ginoo. Dayon tag-invoke anang word, separation of state and church. Tinuod ba gina nga separated ang state ug ang church? No. The church and the state should go hand in hand, should complement with each other. Daghang mahimo ang state nga mabuhat nga gikinahanglan usab sa church. Daghan sag mabuhat ang simbahan nga di mabuhat sa state, pero gikinahanglan para sa peace, order, and development sa state. Mura ni silag bana og asawa,
ang state ug ang church. Dili makaingon ang bana, separated ko nimo, kay bana ko, laki ko, lahi kog pamaagi. Di sad kaingon ang asawa, babae ko, lahi kog bodily constitution, lahi sa kog emosyon, separated ta. No, they complement with each other. Di sad pwede mag-contest ang babae ug laki nga equal ta, kay doon na gyoy mga gikinahanglan ang matag usa. And this is the design of God aron ta magtinabangay. Nakaroon kung dunay mga pag-antos, sama ni San Pablo sa unang pagbasa, nag-antos, gipriso, gipasakitan, gi-misunderstood sa mga taong iyang gihigugma. Kay ang kanimanggong mga apostoles sama ni Kristo o kaming mga pari, ang among asawa mao ang simbahan, ang katawhan. Dunay panahon nga ang among asawa nga mao ang katawhan mupaantos namo. Kaparehar gud sa ninyo mga bana, kisa mang banaha dinhi nga wa gyud kasuway nga nag-antos sa inyong asawa ta sa kamot. Da kit-an yung tinuod. Unya kamo sa mga asawa, kinsa man sa ninyo dinhi nga moingon gyud pader wa gyud ko nag-antos akong bana. Ta sa kamot. Bisag kausa lang. No. Mao na. Pero ang kanang mao mga pag-antos matag adlaw, matag semana or kausas usa ka tuig nga makasinati tag pag-antos, igo ba nang rason nga moingon ta tungod kay daghan na kay kog pag-antos, this marriage, this union is dead already, is hopeless already, is a cadaver of relationship. Igo ba na nga moingon ta ana? Dili. Matud pang San Pablo diri, pagmaisog, pagmalig-on sa pagpadayon, kay ang matud pa niya rin, apan wala ko kini ikaulaw, bisagi priso na siya sungod sa pagsangyaw sa mayong balita, kay nakaila ako sa akong gisaligan, og siguro ako nga siya ra ang makaamping sa iyang gipiyal kanako, the love of preaching the gospel hangtod niadtong adlaw nga lipayon tas Ginoo didto sa langit. Muna diri sa atong ebanghelyo gibutang dinhi nga dunay 5 ka o 7 ka managsuong lalaki nakapangasawa og usa ka babae, nangamatay ang 7 hastang babae, wa silay anak. Karon kinsa man siyang asawa, gibutang ni Hesus nga gihimo ni Hesus nga okasyon pagtudlo nato nga kini di ay married life, kining married love nga atong gipractice din his kalibutan, kutob ra ginis kamatayon. Kadtong kamagwangan nga lalaki pagkamatay, wa na siya ay married life. Humana niya karon na pangasawa ang babae sa manghod na lalaki, namatay sad, wa na sad sila marriage. Klaro kaayo nga kining kaminyoon kutob ra gid ni dinhis kalibutan, inig kamatay wa na siya. Sige, lingi imong tupad ing na dili na ta minyo didto sa langit, ing na di na ta didto minyo. Unsa naman ta didto? Matud pa ni Kristo, muratag mga anghel, mga managsuon, di na ta magkinahanglan anang gitawag og marital love. Ang atong love dito is love of friendship, love as siblings, managsuon, igsuon ra ta dito. Ingkaw niya pa diron sa may kapuslanan aning kaning atong minyo dinhi. Ang kapuslanan dinhi mao ang paghimo nato murag testing ground, agianan aron ta mahimong angayan nga makasud og langit. Mo nang do natay tulo ka gi-recognize nga state of life, agianan padung ta malangit. Unsa man, married life, ordained life or consecrated life para sa mga madre, mga pare, or
kanang gitawag na tog single blessedness. Wa ka nagminyo sa bisan unsang rason, wa sad ka mag-consecrated life. Pero nipuyo kag tarong nga kinabuhi hangtod ka mamatay. So three state of life nga pwede nato pilion. Nya musubay ganita anig sugod, ayaw pagtakli-takli. Ayaw pagtakli-takli og life. Aron panalitan day mo ato day kag norte. Nya magsige na sige, ay ari lang day ko sa south. Nya balik na sad ka, igabot nimo dito sa Maynaga, ay adto lang day ko sa Bugo, balik na sad ka nga rin sa north. Igabot nimo og sugod, moingon na sad ka, ay di lang day adto lang day ko sa south. Sige kag balik-balik. Musangko ka. Ha? Uy. Mao na focus, pili og kinabuhi, isignal, butangi og moment to make final decision. Mao na inig kasal dinhi sa simbahan, final decision na until death for this kind of state of life. Ayaw na pagtan-aw og laing kinabuhi. Tutok diha kay naa diha ang Ginoo mukuyog nimo sa imong journey until the end. Hangtod maabot ka sa pultahan sa langit. Kanus aman maabot sa pultahan sa langit ang minyo kung mamatay. Abli day ng pultahan. Naminyo ka nga buutang bana, naminyo ka nga buutan nga asawa. Kinsa man ang buutan nga bana o buutan nga asawa, kanang nakaabot gyud nga namatay sila nga minyo lang gyapon sa the same person nga ilang giminyoan. Along the way magkadagma-dagma, magka litsi-litsi ang kinabuhi. Magtinabangay lang yun, magtinabangay sama sa mga hikers, mga trailers. Magtinabangay ragi na sila, mahog ang usa, bunloto nila, pasakyo na sad, daga na sad, nagkapangus-pangus ilang tambalan, daga na sad. Igabot na gid nila sa ilang target nga lugar, moingon din sila, yes, we made it. Pero daghang pangos. Di ba? Part na siya sa thrill in marriage. Kami sang mga pari, mga madre, kanus aman sad mi makaingon nga pari ug madre gyud mi, faithful gyud mi hangtod ngadto sa katapusan. Nga makasuod gyud mi langit kun mga matay mi nga pari lang gihapon. Along the way magkasamad-samad, magkaligas-ligas, magkasayop-sayop, pero doon na gid tay pamaagi aron mabalik ra gid ta sa atong track field. O sana track, the right track, no? Mabalik ra gid ta. Pareha sa nasasakyanan, mahog dito sa ubos, bunloto na sad og crane, ibutang na sa diri, ayohon, daga na sa karsada. Tingali na ata diha mo invest. O kung sa may gibuhat sa simbahan, wa nang divorce. Ang atos ang family code, present family code karon, wa sad nang divorce. Unsa may atong solusyon sa very, very difficult situation sa kinabuhi sa minyo. First, declaration of nullity. In short, kanang annulment. Declaration of nullity nga ang marriage nila i-prove sa simbahan nga why nahitabo nga marriage from the beginning kay before and during marriage dunay impediment, dunay babag, dunay invalidating situation. Sama sa deceit, pangilad, psychological incapacity. Daghan kay mga manifestations. O kana, mo file ka og declaration of nullity, kadugay man na pader. Ayaw lang sa dali-dali Kay di man ingon anak kasayon sudlon ang langit. Di ba? Yung mga among mag-imianing kaming mga canon lawyers. Nga naman, inig-file ninyo declaration of nullity, kami may mag-process Wa man may hapit mga pahuway na. Di apay busy pa sa among pagka-giatiman nga pastoral care, sama na ko din Nya busy pa sa pagbasa ng inyong mga kaso, nya maghimo dayon. Mo na malangan-langan yun. Ay lang dali-dali Ikaduha, kining gitawag og legal separation.
Katong dili pa jud kayo guba, di pa kayaw na ata ana, mualaw ta ana legal separation. Di na mo magtipon og puyo, di na mo mupuyog the same roof, pero dili gubon ang inyong bond of marriage. Ngano man kay calling off lang usa, di lang usa sila buwagon niya, basin pa ma-reconcile puhon. Ana, legal separation, dili day na igo na kay na pero ang divorce lahi. Ang divorce, ang present situation mo itan-aon, di na to i-regard ang past, valid ba ni or voidable ba ni nga marriage, di na mo importante unsay present situation. So kung ikaw misuka ka dinhis atong balay, nya katulo na nimo gibuhat nga hubog ka, nya musuka ka, ako'y makalimpyos imong suka, isip imong bana or isip imong asawa, this is too much for me, torture na ni nako, divorce na ta. O mo na siya basihan. Ana ba? Mura ba nag-eskwela ka, singkahan kas maestra, transfer ko sa laing eskwelahan, divorce na ta, inana kasayon. Muna masayon ang divorce. Sayon-sayono nato pagsud ang langit. Nya unsay gibasihan ang present situation. Pero kining na nag-file og divorce bill, kaning ato mga lawmakers, most of them, if not all of them, also desiring to have a permanent life in marriage. Gani ang uban ani nila, dugay-dugay na gyud sa ilang married life. Di sila gustong mabungkag kay magunsa na lang ang among mga anak. No. Pero nya, mopirma dayon sila sa divorce bill. Parehas sa danang abortion bill. Oh, na naman aron, kita na malang sa iwa dinhi. Duha na malang kanasod kunong waan ang divorce bill, kita og ang Vatican City og sa abortion. Gamay na lang kay mga nasod nga way abortion. Pero kasagaran anang nag-abortion, ni pirma anang abortion bill ng mga lawmakers nato, mga legislators, di na sila gustong i-abort. Lingi ay mong tupad, gusto kang i-abort? Sige. Gusto kang i-abort? Dili oy. Magpasalamat kitang natao ta, pero mo pirma ta og bill pag-abort sa umaabot nga kinabuhi nga diha sa taniagi. Ang atong giagian nga nakaagi na ta, ato nang babagan tungod sa atong kahakog kadao. Welcome new life. Welcome sufferings in married life. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong gitan-aw ang akong mga mata. Tutok sa Ginoo. Naa siya'y solusyon beyond our expectation and our capacity to discover. Pangutan-a lang ang Ginoo. Daghan kay tagdagko nga mga problema nga masulbad lang pinaagis pagsunod sa Ginoo in a humble way. Munang niingon si San Pablo, ayaw yung kaulaw sa pagsunod nako. Liguna ang imong pagtuo, giingnan niya sa Timoteo. Liguna gyud. Ayaw kaulaw kay ako sad nagantos kog maayo ani, uwaw man unta pero di ko mauwaw kay kahibaw ko ang sangkuan ani langit. Mas nindot man kuning magantos ta mga igsoon nga nakahibaw tag asa ni padong ang atong pagantos. Kung mutan-aw ta Ginoo, mutan-aw tas Ginoo, mutan-aw ta ni Kristo, ang ato yung makita ang langit. Bahala naglisod basta malangit. Ana man na. Kana bitang magtan-aw ka mo adto kag Amerika, pasayuhon kag adtos embassy, paproduson kag mga documents para makasecure, makapasar kas imong visa. Hala gyud kaadlawon pa to anak ka didto. Unsa may imong gitan-aw, maka-visa lang unta ko. Ana. Di ka mahadlok magantos, di ka mahadlok nga mawagtangan ka ng pahuway. Bahala na ganig mabaligya pa ng tanan imong yuta, mabiyaan na nimong imong anak, mabiyaan na nimong imong bana o imong asawa kay nagtan-aw ka nga tuay working visa nga maghatag nako
o kalipay puhon kung makasuod lang ko aning maong lugar. Mausad na ang langit. Nya kini nga kasakit nato sa kinabuhi, sa minyo, sa pari, sa madre, sa single blessedness, part ni siya to make us qualified. Ayaw pagpaisi-isi, muadto ra di kag embassy, magpanighawak-hinighawak ra ka didto, inigtawag sa imo nga, wa ka diha, inigabot nimo, moingon ni ka, gitawag na ako ngan, ni ako, diin man di ka, ning snacks pa ko, di, oy, why snack kay? Hala, hapit na ko tawaga, why snack? Bahala, gakutoy ng tiyan. Kay nigtawag, kinahanglan na ako, kay kunwa ka ni, forfeit na. Antos yun. Antos sa magpalit og slot. O, kaniling atong pag-antos, sige baligya aning slot. Unsa may gitanaw nako, mahurot ra ginigbayad ang tanang bayronon. Malipay ra gining atong mga contractors, kay mga gilipay na rabatas atong contractors ni barog ng kumbinto, functional na, o niya karon elevator na lay atong gihimo. Ang atong mga contractors dagko pakitag bayrono nila, pero nagpahimos na tas ilang gibuhat, di lang gid ita kahatag bisa ginagmay nya magtampo-tampo tang tanan nga wa magbuhat ani, wa ta magtrabaho diha. Kadakong kalipay sa atong mga contractors ana. Gilipay na ta nila. Mausa na ang Ginoo, gilipay na tas Ginoo, ang ato na lang to respond. Muna ako di gyud ko mauwaw nga magsigig baligyag slot. Antoson ko gyud ni. Pero nabiya gibunga atong pag-antos, halinan man gyud ta. O tanawa o ang atong SBF dag, pila na may halin nato ron, niabot nag 24,221 ka slots. Naapay 35,779 slots available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge, 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 50 ka 16 slot challenge. So pakpaka na to, congratulations. Antoson tani, ang ato sa mga contractors, thanks be to God, nag-anto sila. Ilang gid trabaho padayon hangtod yun mahimo na yung presentable and functional ang atong mga structures. Pero ang ila taong bayad atong gihatag agad-agad ragis atong matigom. Pero kung kitang tanan mubuhat na ani, muantos ta, hatag lagok tag one slot. Wa na, human dayon ni. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para ni sa ato sang mga contractors, kay gihuman naman sa nila dito ang project, pero napatay bayronon dito sa Capilinia de Fatima sa San Remigio. Ang atong halin as of yesterday niabot na sa 1,711, naapay 4,289 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. So kitang dunay 1,000, mopalit lang tag 1 slot gikan karon hangtod sa June 13, the second apparition of Mama Mary dito sa Fatima, hoping makadawat ta sa iyang healing and deliverance. Kamong nakapalit na, okay na. Pero kamong wap akapalit, daghan pa man gid mong wap akapalit nga nakabati aning atong wali, gikan karon hangtod June 13. Pero kamong nakapalit na sad o mopalit pag yun mong usab, kita mopalit tag usab, di wa may overdose ana, mas daghan tag opportunity to be with God. Pero makahimo ra ta ani mga igsoon kun motan-aw ta sa Ginoo, ang atong mga mata di nato itan-aw sa nagpungasi nga mga balod, kung dili itan-aw sa Ginoo. Sa dihang ang mga apostoles hapit na malunod, naglakaw si Kristo ibabaw sa tubig. Si Pedro miingon, palakta ko diha nimo. Nilakaw si Pedro kadiyot pag ingos Ginoo ngari. Pero sa dihang nitan-aw siya didto nas mga balod og sa hangin, wa na siya mutan-aw ni Kristo, naunlod si Pedro. Niingon na sad siya, Ginoo, tabang ako. Gigunitan siya sa Ginoo niya, niingon siya, asa mang imong pagtuo. Pasabot, nganong nausab man ang imong focus, wan amang kamutan-aw nako, naunlod noon ka. Look at these people karon nga nagpromote aning divorce, kining abortion, na nga unlod na ta morally
and emotionally. Munang nisakag maayo karon sa kalibutan ang cases of depressions and suicide. Mubo na kaitag kalipay, dali kaitang magpakamatay tungod kay wa na ta magtan-aw sa Ginoo, nagtan-aw na lang ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi as if wa nay Ginoo. There is another level which is heaven. Nya dito sa langit ayaw na napaghuna-hunaan ng minyuay, atong hunahunaon ang kalipay nga di na magkinahanglan og kaminyoon, ang kalipay nga Dios nun. Manindog na ta kadtong mga gustong malipay.